Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa itong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios ug ang panagyusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, manginulsol kita sa atong mga sala aron mandam kita alang sa pagsaulog nining santos nga misa. Kaluoy kita sa Dios nga magahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadunod kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Diyos sa kahitasan. Himaya, himaya sa kahitasan. Ang iyang katawan karunag ngaya. Ang Diyos ang kadari-danang sayutan. Ito Diyos langit kong hari, Diyos amahan makaagad sa musa.
magampo kita. O Dios, pinagi sa pagpaybalo sa anghel ang imong pulong nga dili kag-asoy, gidawat sa putli uyamot nga berhen, ug himo mo siya nga puloy-anan sa Dios, puno sa kahayag sa Espiritu Santo. Itugod sa pagsulod namo sa panag-ingnan ni Maria, magatuman kami nga mabubsanon sa imong mga pagbuot. Kini among gipangayo pinagi sa among Kristo imong anak, nga buyog hariban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Misulti pag-usab ang Ginoo kang akas. Pangayog milagros sa imong Ginoong Dios. Bisag kini adto sa kinahiladman sa Sheol ug kinatumyan sa langit. Apan miingon si akas, dili ako mangayo ug dili ko sulayan ang Ginoo. Ug miingon si Isaías, busa pamati, ubanay ni David, dili pa ba igo ang imong pagsamok sa mga tao? Nga imo naman usab nga samukon ang Dios? Busa ang Ginoo gayod, muhatag kanimog timaan, ug kini mao nga usa ka batan-ong dalaga, manamkon og moanak ug usa ka lalaki, ug nganlan niya siyag Emmanuel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pasudla ang Ginoo kay siyang hari sa himaya. Sa Ginoong yuta ug ang kapuno niini, ang kalibutan ug sila nga nagpuyo niini. Kay iya kining gituko di babaw sa kadagatan, o giligon kini ibabaw sa kasapaan. Ay siya sa himaya. Kinsay makatunga sa bukid sa Ginoo, ug kinsay makabarog sa iyang balaan nga dapit. Siya kansang mga kamot, walay mga sala, kansang kasing-kasing malinis. Siya nga wala magtinguha sa walay lungdan. Kay siya hari sa himaya. Makadawat siya og panalangin gikan sa Ginoo. Usa ka ganti gikan sa Dios ngayang manunubos. Sa maniyang kaliwat nga nangita kaniya.
Ginoo manaa kaninyo. Manasag kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni Lucas. Ikaw, O Ginoo. Sa ikinong kabulan sa pagmapdos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga giganlag Nazareth. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki na ginganlag Jose nga kaliwat ni Haring David. Maria ang ngalan sa babay. Miadto ang anghel kaniya og miingon, paglipay, ang Ginoo naguban og nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel, ug nagpalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Mingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Mabmabdos ka og mga anak og lalaki, ug nganlan mo siyag Jesus. Mahimo siyang inilasat, ug tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halandong. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang katigulangan nga si David, ug mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan, ug dili gayud matapos ang iyang gingharian. Si Maria mingon sa anghel, ulay ako, busa unsaon man pagkahimo niini. Ang anghel mitubag kani, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo, ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Isabel. Giingon nga dili na siya mo anak, apan karon ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak, bisag tigulang na siya kaayo, kay walay dili mahimo sa Dios. Mingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti. Ug mibiya ang anghel kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mayong buntag kaninyong tanan. Mga igsoon sa mga gikahinaman sa matagusa o sa matag binunyagan kining misa di Galyo. Di lang kamoy naghinam-hinam, kami po mga pari, ilabi na itong mga kura-paroko, naghinam-hinam po nga maabot ning panahon na kining misa di Galyo. Nga naman, dili tungod kay daghan ang manimba, daghan ang kulikta, kung dili morning panahon na nga makita sa kura-paroko, kantong iyang mga parokyano nga dili niya makita sa panahon sa ordinaryong Domingo. No? Muna mahibumi, uy, kinsam ni mga tao, bag-o mang dagway, no? Ang nanimba, apan, dili na bag-o, parokyano na apan, mutungalan ng panahon sa Misa di Galyo. Kung sa may naan, yan yung Misa di Galyo. Nga, kung atong huna-hunaon, dili man ta makasala, kung dili ta musimba, di ba? Dili ta makasala. Kay debosyon man ni siya. Kini, no, kapoy kayong matag sa buntag. Kung ano naong ganit, lami pa ka ikatulog, iligid-ligid sa banig. Apan, ipugos nato ang atong kaugalingon nga mumatag sayo, maori sa simbahan, o magsaulog nining santos nga misa. Kini mga igsuon nagpadayag kung unsa kadako ang atong debosyon ngadto sa mahal nga Birhen Maria. Kung unsa siya kaduol diha sa atong kasing-kasing. Nabisan sa kakapoy
Bisan sa kanabang tentasyon sa pagkatulog, nibangon ta o nitambong nining santos nga misa. Mga igsuon, dili ni siya kay bulungan. Kay si Maria, mga igsuon, dako kaayo og papel diha sa atong kaluwasan. Gani ato nadungog diha sa atong ebanghelyo sa iyang pagtubag ni dako nga misyon nga gihatag kaniya sa Dios. Nga diin naghagit usab sa matag usa kanato sa pagtubag sa atong mga saad sa atong bunyag, no? Ang pagtubag ni Maria, ang pagsunod ni Maria, ang pagtuman ni Maria sa kabubuton sa Dios, sa plano sa Dios, naghagit usab sa matag usa kanato. Doon ako'y usa kahigala ng utana. Father, ngano man nga akong plano sa kinabuhi, ako pa nisang giampo, akong giludhan, ako pang gipasinulog dito sa Santo Niño. Wala magipalpak man ang tanan. Ingon anak ba, katiga ang kasing-kasing sa Dios? Ako man ang giampo, ako man ang gipangayo niya, nganong palpak man ang tanan. Ako sang gitubag, usaragoy tubag ni anak, ang imong mga plano, imong gusto, wala nasubay kung unsa ang plano o ang kabubuton sa Dios. Kaya usahay kita, no? Usahay buot-buoton, kabantay mo. Usahay gani ato pang manduan ng Dios. Kung unsay may tabo sa atong kinabuhi. Apan kung kamo adunay plano sa inyong kinabuhi, mas adunay plano ang Dios alang sa matag usa kanato. Ug dili buot ang Dios nga iyang plano mo, ang ayang plano dili matuman, ug yung plano may matuman dili siya gusto. Hilabi na kung atong plano sa kinabuhi wala nasubay kung unsa ang iyang plano alang kanato. Kung unsa ang iyang kabubuton alang kanato. Siguro kining pag-ampo ni Maria, kining tubag ni Maria, mausab unta ang atong pag-ampo ug tubag. Matuman unta diri kanako sumala sa imong pulong. Mo ni usahay mga igsuon, ini panahon sa Adbyento, panahon sa pagpamalandong, pagtanaw, pagbalik sa atong kinabuhi, pagtanaw, pagbalik sa atong mga plano sa kinabuhi. Bas hindi ay wala ka na o nilayo ta kung unsa man ang plano sa Dios alang kanato. Kay lagi sama kang ahas. Oh. Ingnan siya pangayo og milagro sa Dios. Dili siya kay di niya gusto samukod ang Dios, dili man samukan ang Dios nato. Kung kanunay tamusampit niya, di na samukan ang Dios. Dili siya samukan. Mao na iyang gipaabot kanato, gipangandoy sa matag usa kanato nga mamahimo kitang dependent ngadto kaniya. Nga matag karon ug unya musampita ngadto kaniya, dili sa pulan, dili sa samukan nato. Mao ni ang gustong mahitabo sa matag usa kanato nga kanunay tang musampit ngadto kaniya. Kana nagpadayag nga ikaw dili mabuhi kung wala ang Dios. Si ahas ang bugiro kaayo. No, para niya, kaya nako kung wala ka, di ko naginanglan nimo. Kung di na mahimo nato mga igsuon, kung atong isipirit ang Ginoo sa atong kinabuhi, kaya mukat, gubot pas lukot, no? Atong kinabuhi, kung atong tangtangon ang Dios sa atong kinabuhi. Mabito usahay, kinahanglan ta mamalandong, kinahanglan ta atong pasudlon ang Dios sa atong kinabuhi nga puno sa himaya nga may gisulti diha sa atong salmo. Usay maglisod siya pagsulod nga naman puno kay ta. Puno sa atong mga sala, puno sa atong pagkamapahitason, unsa pwede nakapuno nato. Kinahanglan atong hawasan, tangtangan, haron adunay luna alang kaniya sa pagsulod diha sa atong kinabuhi.
mo nang pamalandong. Mamalandong ta. Ninipahon sa 20. Unsa may angay na tong tangtangon. Unsa may angay na tong hawason. Haron adunay luna ang atong Dios sa pagsulod diha sa atong kinabuhi. Basin biyagdaghan kaayo. Nga useless lang, di makatabang nato. O baka makatukbod nato ngadto sa kalautan. Atong pasudlon ang Dios diha sa atong kinabuhi. Atong hawason, tangtangan, habuhaon, kanang dili nato gikinahanglan diha sa atong kinabuhi. Haron aduna siya'y lugar, luna nga magasulod sa atong kaugalingon. Hinaot unta mga igsuon, kining gihatag nga panahon sa Dios, mamalandong ta sa atong kinabuhi. Ug diha sa atong pagmamalandong, dili na to hikalimtan nga siya puno sa paghigugma, puno sa kaluoy, puno sa paglaom nga nagpaabot kanato og dili siya pulan. Nga naman kay siya ang Emmanuel. Dili siya mubiya nato. No? Kita ra mo biya, kita rin hinihinay distansya sa itong kinabuhi diha kaniya, diha sa itong pagpakasala. Mo nang feeling tawa man siguro Ginoo, gibiyaan man siguro ko sa Ginoo. No, dili gina mahitabo. Bisag unsa pay mahitabo sa imong kinabuhi, naa ang Dios. Naa siya. Uban kananay kanato. Ang ato lang usahay. No? Kita mismo nagpalayo kaniya. Mo nang kinahanglan nga atagan nato sa gluna diha sa itong kinabuhi. Haron siya puno sa himaya makasulod sa atong kinabuhi. Mga igsuon sa itong pagpadayon nining panahon sa Advento, unta ang tubag ni Maria ngadto kang Anghel Gabriel mo'y atong pag-ampo sa matag karon ug unya. Matuman unta diri kanako, sumala sa imong pulong. Amen. Magampo kita ngadto kang Kristo atong manluluwas nya menhi sa kalibutan diya sa kayano o kamababsanon. Kinsa mo balik pag-usab sa katapusan sa kalibutan. Inubanan siyang gahom ug himaya. Kita mangaliya ngadto kaniya. Umari ka Ginoong Hesus. Umari ka Ginoong Hesus. Sukaranang bato nga naghiusa sa mga Hudiyo ug mga Hintil. Umari ka og himua ang tibuok kalibutan nga mahiusa diha sa kaangayan ug kalinaw. Magampo kita sa Ginoo diha Umari sa ka Ginoong Hesus. O Yahweh ni David, umari ka og iapil paghingpit ang mga Hudiyo diha sa imong gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Umari ka Ginoong Hesus. Bituon sa kabuntagon, banagbanag sa kaluwasan. Umari ka og lamdagi ang tanan nga anaa sa kangitngitan sa sala ug kadtong mga walay pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Umari ka Ginoong Hesus. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Umari ka Ginoong Hesus. Dad-a ngadto sa kinabuhing walay katapusan, ang among mga igsuon nga nangamatay, magampo kita sa Ginoo. Umari ka Ginoong Hesus. O Ginoo, ang tanang katawhan nagpaabot sa imong pag-anhi, danagi ang among mga kinabuhi, diya sa imong kaluwasan nga tunhay. Kanimo ang himaya ug dungog hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Adlaw sa Pasko, nag-iapon
Mga igsuon, pagampo kamo, ra ko yung sakripisyo, duwaton ta sa Dios nga mahan, magahom sa tanan. Duwato ng tas Ginoo sakripisyo ikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Tambungi Ginoo kining talagsaong sakripisyo aron nga sa among pagsalmo tining misa, madawat namo ang among gituhan o gipaabot kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw niyo mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunay magahom sa tanan. Anging matarong gayon nga pasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta uban sa gugmang dili matukib. Gimatuto siya sinahan nga ulay, gisangyaw sa ni Juan nga magbubunyag o gipaila siya diha sa pagabot na niya. Siya nagpuno kanamo sa kalipay samtang nangandam kami sa pagsaulog sa iyang pagkatao. Aron inigabot niya, iya kami makaplagan nga nagtukaw diha sa pagampo. Tugok ang among mga kasing-kasing sa kinangops ug pagdaig. Ug busa, uban sa magmasanto sa langit, nagasangyaw kami si mong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos kay ikaw Ginoo tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong espiritu ng pagsantos ning magasa. Aron mahimo kinialang kanamo nga lawa sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag nini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mo akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Kasamang pagi tapos ang panihapon mikuha sa sakalis. Mipasalamat kaniyo pag-usab. Mihatag diningat to siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kiniyo Panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bawtunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kanyog alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandong kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatay no pagabanaw ni Kristo nagahal kami kanimamahan nining paan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga matubang molagad kanimo. Himuha kami nga mga lawat sa lawas ug ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Dumdumi usab ang mga Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Bispo ug sa tanaw nga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy kaw nga daygon ug amoy kaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo magahom nga mahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang kanandungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton ng mga pulong itudo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan si mong kaluoy malikay kami kanunay sa sala ug malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo yung kasi mo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala ko din ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kahubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buyughari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita tang panaginigsunay, panagdait manaa kaninyo.
Mga igsuon, kini among kordero sa Dios, kanagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang ginapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo nila paangay, makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang, umamaayo ako. Magampo kita. Ginoo, bantayay sa imong Diyos nung panalipod, kaming gibusog mo sa langit nung kalanon. Himoa kaming nangalawat, malipay diya si tunuod nga panagdait. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Og manalangin yung magahom nga Dios ang Amahan, Anak o ng Espiritu Santo. Amen. Nahalan santos nga misa, manlakaw kita nga puno sa gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.